Maligya gyud mo diri kanang kuan po ba kanang Namaligya ra man ko diri boss, boss. nang barbecue bake ba ayaw ni mga tiil di pa na mahalin diri ah. Sorry good boss, mo man request akong boss. Para pay-pay yung juda niya. Anda mang pay-pay na kuan. Kataga ang baga, kataga. Na, kataga ang baga. Iwa matay laing kuan oy. Tiil ra gyud ni kuan. Ulo og atay. Pero mangurot gyapon ni Ron kay ang taga Bitaog perting mga ulita yung barbecue. Mangurot ni Ron. So upat lang sa atong lutoon no. Ilang sang Ipaypayan na nako. ilang sang upat atong lutoon. Tama Ron, mga hapon-hapon na nagyoy mamalit. Marot to yun. Kulang man. Wala, kulangan na to. Singgit ya. Bekyo, palitan ko. Rato ra kayo, taksi ko isa. Pay, butangan pa nagkuhan. Bayan pa ni. Ay kay atong butangan sa natong pangpadanlog para dili siya mapagod. Para ang mga customer ganahan mukaon. Bugawin naglangaw diha. Barbecue, init pa, tiil, ulo, buy one take one. Oh, paypayin eh. Ay, sige, katawa ka naman si magkakatawa. Oy. Paypay, panawag kong customer. Oh, palit na mo, barbecue, taksi kong isa. Pili lang mo. Panawag kong customer ba? Saan ito pagkahalin ani di manawag? At tawa ko sa runron dito. Nga dire, pili ka kabalo mo bantay. Sige ra kag tisngi. Patwa sa runron dire. Pagkain ni dire ronron. Oh, sige. Play mo na. Paypay, baliya na kay mapagod kay magasikaso ko dire sa ubang lutoon. Panawag kong customer ba? Ganyan kang panawag. Kung saan pagkahalin na natong barbecue di ka manawag? Barbecue, paano to kayo? Ang payo boss, sunog ng paypay, taro nga ba? Pagbantay ba? Bali-bali hapon. Barbecue. Barbecue. Oh, tawag ka na, kay basig mamalit na. Oh, boss, barbecue, boss. Sabila mo na boss. Tig 5 lang isa, bro. Ay, boss, kining duha, cheese na itanan. Tag 5 ra ni tag 5. Pili lang dire na Wala ba yung itingin. barbecue yung tabedak diha? Ay ulo. Isa ba pwede mo request og tabedak nga kuan nay ali ba silog ba? Barbecue? Wala sa tabedak. Ay, sa tabedak. Nay, barbecue, bisukol dire. Bisukol mo bisukol. Oh, nakaminos mo sa mua. Wala ba? Kita bitaw kang tiil ni sa manok direk mga Gani, ulos nawa manok. ulo, bisukol pag ipangitan nimo, amawa sad nimo. Namay ko anda bakit ni silog ba? Si sinog ba barbecue man eh. Pick yung bake ba na mo? Tiil ra kay ni dire og ulo. Ato ba sa unang customer ra mo ba? Nakay kulos ka ba? Barbecue. Pastilan sad nimo. Amo tiil, o tiil. Patanga sa kobe. Wala mong boss dire. Nya nagmabot to. Kanya po. Sig pangilabot yaw pa na naluto. Pwede din na. Digdis. Asa man nagkauban nimo? Langaw pa tingali. Mamalit man may. Maligya gyud mo dire kanang kuan po ba kanang Namaligya ra man ko diri, boss, boss. nang barbecue bake ba ayaw ni mga tiil di pa na mahalin diri ah. Sorry, good boss, mo man request akong boss. Amiya ni ay patilawa mi ha. Ayaw ana, boss, kay makatapal ko ana ba? Ay. Di lagi na lagi, boss. Boss. Man pala makatapal ko man ana ba? mga sauce ani. Ay lagi mo hatagan na, boss. Ay, makatapal ko ana, boss. Ano na ba? Nga, tapal ko ana. Pila pa may. Tingnan kagilaw ko aon sad nimo. Palit lang duglo boss. Amabot tong kuya na ko na abante lang. Ana pagsugba ba ona? Ay lagi, boss, kay makatapal ko ana ba? Mo isa. Boss. Makatapal ko ana ba? Ay lagi niyo ko lagi. Boss, lagi na. Katapal ko mabot tong kuya na ko ron ah. Pantay gid mo. Naman kuya mo guys, tong kuya ni mo. Ay basta gahay to ay yun yun na, boss. Sa awal, wala na yung mga tail. Mabot tong kuya na ko ron, pantay lang gid mo. Boss, yun lagi na, boss, mabot tong kuya na ko ba? Makatapal ko. Unsa man mo diha? Awa na lang kuya na ko. Pantay lang gid mo. Amin na, boss.